Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Unsay, ikaw tong nanawag? Oo. Oo niya. Nganong nanawag ka pa man nga niya ka naman di ay. Mingam, good nang. Ako lagi siguro nga naamo kay base hindi ay nanglakaw mo. Sudlar ako na lolong reng, ituklong ko na. Ha? Sorry na good kuya. Ako mang gisiguro. Ako lang gisiguro good. Takay ko mo rin, mo karo sukar ug maigo karon. Bida gini mo. Kulbaan pa ba ako ni mga binagos pader na? Nawala lagi. Ikaw gyud hinungdan kuya. Ha? Kay ngano di ay lulong. Naunsa man di ay. Nganong nakaingon man kang si Piping ang hinungdan. Sa unsa man. Wa pa ni balik si father hangtod karon. Aha. Uy, hala ka diha. Sukad atong ilang giingon nga ni pasirit siyang padagan sa iyang auto. Unang, kung di gyud siya mo tunga karon, wa gyud mi sa ugma. Domingo na ba yung ugma? Ngano day kuya? Ngano day? Kiyong sa din mo sa father? Nitug-an na kaniya? Nga imong ex ang iyang mama? Hoy, baba ni mo lulong ha. Sorry nang. Nitug-an na ka kuya. Hoy, hoy. Ikaw lulong ha. Ikaw ha. Tingali bayag na nabi kabahin ini ha. Uy, wa. Kami ra yung lida ang nahibaw ini. Og amo gyud ning gipanumpaan nga kami ra gyud mahibaw ini gawas ninyo. Nitug-an na gyud kang father kuya. Ikaw long nabayon ta kaning kumulong imo di karo supaw ron long. Chismosa gyud bataa ka oy. Sige na lang, Ping. Sige na lang. May na lang sabdo na tayo makuhaan og impormasyon. Bitaw kuya. Oy, pahibaw abaya dayon mi kung mubalik na father ha. Pero gitug-an na ba lagi ni kuya si father ha? Ay, oh! Nahibaw na padre nga si Piping iyang amahan. Ha? Si kuya ang... Tinuod kuya? Ikaw ang papa ni father? Oy, Ako yung pinasigas mata sige rumbutan. Lugawa gini mo greng oy. sorry, Ping. Hala, nasipiat man ko, Ping. Uy, ikaw lulong ha. Ayaw ba yung panabi ha? Lubagon ko yun ang imong dila. Bantay ka lang yun. Oy long. Karon nga naibaw ka na sa tanan. Unsay mo'y kasulti? Timan akong gisulti ha. Unsay mo'y kasulti? Wa kuya. Sirtihan mo eh. Ikaw mo gipirmi nga makahibaw gyud sa akong mga sekreto. Diba kuya? Sa Basig kadugo ko nimo kuya. Basig apong ko nimo gawas. karuwangan. Palabi na sa kang lulong nga ka na. Murag. Padukol ka na kulok. Siya ako kuya mi. Siya ako. Ilabi. Pangin ako kuya mi. Ngano man. Papa man ka ni father. Ba ni mo lulong oy. Naarbit ako din. Bantay laging manabi ka. Bantay ka lang yun. Lubagon ko lagi yun ang imong dila. Lulunga ka. Kung lubago na ni Milagre ng imong dila Rob, ako sa piron ko na. Anak ko na kagitag dila ang sinapid. Uy, naunsa ka, uy? Ano, di man na ni mo buko ni mong baba? Giluas ka? Wa oy. Oh, makasulti man lagi ka. Drama di kay ka, uy. Wa magud. Ano ha? Ngayon mo naghapit naman lang di ka masulti, be. Bisigira kag takom diha. Milagro ka ayo. Gusto na ko maghilom-hilom sis. Naari ko'y pangutana. Unsa man? Nakaato ka ila Kuya Piping? Nadayon ka? Nadayon ba ka? Ano ka, uy? Sis, nadi si ato ba?
kuan ka ng kato ganing nagpalista ba akong apil sa muadto sa Mars. Ha? O lagi? Unsa? Ikaw, apil ka? Aron kuyog tag-ato sa Mars? Doon sa naman tao na, uy. Kapoy na kay dinis Earth, eh. Daghan na kayong problema. Mao ba? O niya sa Mars? Wa? Oh, wa pag yun na. Na, Sige na, apil na. Palista na. Long, dinhi ko gipakataos Ginoo sa Earth. Nganong mo ato ko dito? Wa ka kapuyi ining kalibutan, na. Huna-huna agod. Kana, kay naagi butang sa Ginoo ang tao sa Earth, nagpasabot lang nga mao ning angay nato puy-an. Kay kung ang Mars pang angay para sa tao, o tuwa tata dito. Ang point manggod, biyaan ni nato ang Earth kay nasubraan nas problema. So, muli kay kag problema? Ah, Okay. Ibutang nato nga pwede mabuhi ang tao sa Mars. O niya, willing ka nga usa ka sa musugod og develop sa Mars. I mean, wa pa may civilization dito. Wa pa'y mga bay, wa pa'y mga buildings, and so on and so forth. As in zero pa gyud. bitaw, no? Mauna diha. Kusog kayo kamo ingon nga mobiya na mo sa Earth kay moadto na mo sa Mars. Nya what if be? Biyaan na mo dito sa mudahan ninyo. Ug kamoy tahasan pagsugod og develop sa Mars nga way technology, way kuryente, way mga tanom ug uban pa. Willing ba mo? Unya pa gyud. Kung masakit mo, unsaon man? Nga wa pa may hospital dito. Makabalik pa mo og Earth. Di na lang di ko matug dayon, eh. Da, adto ka pa? Biya ka pag Earth? Di na lagi ko mo dayon. Ipa-cancel to na ko akungan. Okay. Bahala na lang og problema doon ng kalibutan na. Napahalag daghang problema. Kay naa naman tanan. Okay. Nya, karon tubagan ako pangutana. Hmm? Nadayon ba kag adto ila Kuya Piping? Tubagon gyud na ako. Eh nganong di man? Lisod ba gud din ang tubagon? Oh, nadayon ko kadto. Oo niya. Dili unya. Dito ra ko gahapon. Wala, uy. Pilusupog yung kay ka, bro. Bitaw. Dito na ko. O niya, unsa may sulti ni Kuya? Wa. Unsi wa ba? Dida. Ayaw nagsukit-sukit, ha? Ha? Di ko ganahan masinapid ang akong dila. Unsa? Bro, naunsa di ka? Bro, pagtarong ba? Naki problema? Wa lagi. Unyang ano man ka? Ayaw na lang ko pangutan, okay? Bye-bye. Bro! Wala, uy. Ano mo to si Lolo? Isos maluoy kakanamu pasayloon mo kami ang salagi dumtanamu dili na mag-usap kami. Uy, Piping! Piping, naunsa ka? Nganong Nikanta ka man og Diyos na mo sa kaluoy. Nga dili man ron kwarisma, Ping. Hapit naman gani ang Pasko. mura man gud og kwaresma na niya akong kinabuhi ron, Gring. Ay, pastilan, oy. Ayaw gud palabis imong kaguol, Ping. Naunsa man ka, oy. Masakit ka gani, kalaki ka lang yun. Nakita ra ba mis akong classmate sa una sa second year high school pa, Ping? Og nangutahan na siya kung byuda na ba kuno ko, kay byudo naman siya. Tinuod akong gisulti. Puspusan ko na siya. Mao gani nga ayaw pagpada sa imong problema. Kay simba ko unyag atakihon ka.
Lain sa nimo, Gring. Manungo man ka. Ay wa man ko manungo, Ping. Gisultihan talang ka unsay mahimong mahitabo kung magsigi kag kaguol diha. Sa ato pa, di nilang ko mag-uol. Ayaw kaguol. Pong pabitaw sa imong uyuan nga si Freddy Aguilar. Tawanan mo ang iyong problema. Ngano ka, Ping? Ay nga makatawa ng problema. Agawan man ang tanimo, Ping. Oy, bitaw, Ping. Naa namang yun na. Iampo na lang yun si Padre. Nga unta, makadawat na siya. Og moabot na unta ang adlaw, nga andam na siya nga makigsulti nimo. Dool na ta simbahan, Ping. Gring, nagkurog man akong tuhod. Makaabot ka ko ini simbahan. Uy, pagtarong diha, Ping, ha? Lagi, gikulbaan kong maayo. Naan nimo ang Ginoo. Palaban niya, Ping. Okay, Gring. Sige, padayon ta. Kuya Piping! Nang milagring, huwag ako ninyo! Maayo hinoon. Doon na mi kadungan padong sa simbahan. Hi, kuya! Ha? Okay ra kayo, ha? Oh, okay raman day. Adto na ta.